Unsa man ang nakababag sa imong kinabuhi karon nga dili ka makaalagad ngadto sa Ginoo? Unsa man ang nakababag sa imong kinabuhi karon nga dili ka magmatinud-anon ngadto kaniya? Unsa man ang nakababag sa imong kinabuhi karon nga wala nimo nadawat si Kristo diha sa imong kinabuhi 100%? Kung ang nakababag kanimo tungod sa imong mga tinan-awan nga usahay masina ka sa ilang mga binuhatan nga bisan tuod nagbuhat sila og sala apan hangtod karon di panalanginan sila, hangtod karon buhi sila, ison timan nga dinhi lang na sa kalibutan. Apan inigabot sa panahon igsoon ang tanang nagpasidungog ngadto sa Ginoo, ang tanan nga nidawat og nituo ni Kristo mag-celebrate didto sa langit inigabot sa panahon. Apan kadtong nagmalipayon sa pagbuhat og sala dinhi sa kalibutan magantos inigabot sa panahon. Maong ayaw kasina na naigsuon kung dili padayon sa pagtahod o pagbatog kahadlok sa Ginoo. Tungod kay kung imo nang buhaton, hayag ang imong kaugmaon. Duna kay kapadulngan nga mao ang kasiguruhan sa imong kinabuhi, imong maangkon ang kinabuhing walay katapusan kung imuhang dawaton og tuuhan si Kristo o mopuyo si Kristo diha sa imong kinabuhi o magkinabuhi ka nga makita si Kristo sa matag adlaw. Panultihon 23 bersikulo 17 hangtod sa 18. Ayaw kasina sa mga makasasala, hinuon padayon sa pagbaton o pagtahod o kahadlok sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Sa 18, kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Gusto ka igsoon nga dunay pabor o dunay proteksyon ngadto sa Ginoo o dunay kasiguruhan sa imong kinabuhi, pagbaton o pagtahod kanunay ngadto sa Ginoo. Padayon sa pagkinabuhi nga makita si Kristo diha sa imong kinabuhi. Ayaw kabalaka sa bisan unsa, iampo ang tanan ngadto sa Ginoo aron ang kasina mawala sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.